Tanang manindahay ug pagkaon sa syudad sa Davao ipaubos sa food handling seminar matud ni Mayor Rodrigo Duterte. Sigon sa mayor kagahapon nga iyang manduan ang City Health Office ug Environment and Sanitation Division nga magpahigayon og seminar sa tanang mga manindahay ug mamaligya og pagkaon sa syudad. Kini aron dili na mahitabo pa og balik ang nahitabong food poisoning nga susama sa nahitabo sa rehiyon sa Caraga. Diin dulan 2,000 ka mga tinun-ang ang nangalanag sa gikaong durian ug mangosteen candies nga nasayrang kontaminado sa bakterya. Matud ni Duterte nga ang training libre ug ang moapil mahatagan og identification cards nga gipirmahan sa usa ka city health officer ug sa sanitary officer. Ug kung ang usa ka vendor walay ID, ato bangon niini ang mayor. Kagahapon sa iyang TV program nga gikan sa masa para sa masa, si Duterte nangayo og pasaylo sa mga biktima sa food poisoning sa Caraga.